Ang kabalaan maunay naghari sa gingharian sa Dios, holiness. Ang nahitabo ni Moises na balaan kay siya, nidanag ang iyang naong. Maunang diris unang pagbasa ni ingon nga gitaptapan ni Moises ang iyang naong basta moatubang siya sa mga tao kay mahadlok man silang magtan-aw siyang naong nga murag magdanag. Mulingi ay mong tupad na nidanag na ng imong naong. Ingna ko no. Kita ra ba kusog kita mangandoy og mudanag ang naong, papution ang naong para mudanag. Dili na mao ha. Kaning pagdanag sa naong kanang murag musanag siya. Aura ba? Aura. Kanang mga tao bitaw nga magtan-aw kas naong nga murag kag malipay magtan-aw. Mura bag balaan kay silag naong ba? Aura. Nya kanusa man na mahitabo kung sama ni Moises sama sa mga santos ato gyung biyaan ang tanan. Si Moises mubiya sa tanan og mosulod ngadto sa tulda. Makigatubang sa Ginoo biya gid tanan hasta pa sandalyas hubuon kay para gyud makaatubang sa Ginoo. Muna kita sad kung gusto sa tang mabalaan, ang first requirement is biyaan gid ang tanan. Si Kristo man ang gitawag og balaan sa tanang balaan, the Holy of Holies. Mo nang ang iya sang imbitasyon nato, kung gusto mong musunod nako, biyae gyud ang tanan. Sa atong ebanghelyo karon, ang images nga gigamit sa Ginoo mao kining bahandi o kining mutya. Ang bahandi kuno murag ang gingharian sa langit, murag bahandi usa ka treasure nga didto sa umah niya nakit-an, nakalutan sa usa ka tawo ang iyang gibuhat, gibaligya niya ang tanan niyang katigayunan o gipalit niya ang umah. Nya mura sa kuno mutya nga nakit-an sa usa ka negosyante, ang iya sang gibuhat gibaligya sa niyang tanan niyang kabtangan o gipalit niya ang usa ka mutya. Kanabitang panultihon nga way kalipay nga mapalit, way kalinaw nga mapalit, way presyo ang kalinaw nga tinud-anay, way presyo ang kalipay nga tinud-anay, labaw sa tanan, way presyo ang kabalaan. Muna din sa atong parokya sa pagkakaron, mao gyapon ni atong dadon ngadto sa Compostela. Wa gyapoy presyo ang ato mga sakramento. Ang ato ra gyud love offering. Nganuman, wa ay puay presyo ang kabalaan oy. Dili na nato pwedeng mabutangan og tawag na tag price. Ang kabalaan dili mapalit. Unsaon man na atong maangkon pinaagi sa pagbiya sa tanan. Ayaw gyud sa gula ang Ginoo ug ang kalibutan. Pili agyod ang kalibutan o kaha ang Ginoo. Nyag mo pili gani kas kalibutan, mao na nang ma-stress na ka. Kay ang kalibutan dili man makahatag og kalipay og kalinaw. Ang ihatag sa kalibutan mga igsoon kana ra gyung problema, kabug-at, kahasol niya ang ending kamatayon. Maura ginaihatag sa kalibutan. Kining tanan nga butang sa kalibutan. Balay, yuta, kining ato mga profesyon, ato mga opisina, kanang mga pagka-elected, pagka-politicians, pagka-pari, tanan nga niya sa kalibutan nga murag makapanindot nato pulos gid na dili makahatag og kalipay. Pero kining mga butang sa kalibutan ato nang makunik ngadto ni Kristo, makunik na nato sa pagtuman sa gustos Ginoo, ato nang makunik
sa pagkakaplag natos Ginoo, kana mahimo ng malipayon ta ginamit ang mga butang sa kalibutan. Pinanglitan kining atong slot, unsa may gigamit nimo pagpalit og slot? Kwarta. Nya kini palit man kag slot pinaagi og kwarta, unsa may ihatag sa Ginoo nimo? Dili kahasol, dili kabugat, kung dili kalipay o kabalaan. Nilingay mong tupad. Na gusto ka mabalaan kada adlaw, nya o gusto ka mabalaan kada adlaw, palit og slot kada adlaw. Ana na siya. Kining atong grace, tag 100 pesos ra gid ni, na dako pa kay nig balanse. Panis mga 600,000 kapin. Daghan kayong slot, daghang okasyon nga makapahimo natong balaan. Nya 100 pesos ra. Ibaligya ang tanan. Pasabot, ayaw gyud limit sa pagpalit og slot. Ayaw pag-ingon, mopalit ko og slot or mutabang ko sa akong isig ka tawo pero dinhilang kutob kay kaning sobra ako ni. Ayaw. Basta, sige, yung palit, unsay tinukmod sa imong kasing-kasing, buhata gina, basta paras Ginoo, mo nang ibaligya ang tanan. Unsay ito'y tubag nato sa Salmo, so itong tubag, nindot man to kayo, balaan ang Ginoo nga atong Dios. Kana bitang mubuhatag mga butang nga ang tumong nato nga makonektas Ginoo, mabalaan ta, dili gyud na ikamahay. Wa diyo'y tao nga nagsigig hatag og tabang sa simbahan sa tinud-anay gyung pagtabang ba? Kanang naagi gugma nga nagmahay. Wa gyud. Pero daghan kay mga tao nga daw kayong manghatag ngadtos mga isig ka tawo, mga kabos o kaha sa simbahan, nagmahay-mahay gid sila sa ilang kinabuhi. May may pag dato sa naining ingon ako nga iya ko no kong bangkahag kaon, di lang kumusulti kay ni arab na sa ato sad unya sugarol man kay si ato panahon na mautong imbis nga gidayon niya ang pagbangka na kog kaon pag humas misa nako Santo Niño, iya kong giingnan, Dre, sunod na lang Dre, o sila na lang akong pamilya mo imuanha Dre, kaya di apa ko'y gibuhat sa balay, importante kayo. Ang unsa ba di ay dito, man di siya derby di ay, nagderby man di ay manok, kay sugarol man kay tanan. Ang resulta ko no, sulti siya nako, few days after, ingon siya nga, pastang di malasa din, namakak yung ko ato, onya, astang pildi hinon ako 250,000 kapin man tingin to yung pildi. Jesus ni bangka pa kong father dito di mahurot 10,000 ana ona magmahay-mahay ka basta gamito nimo ang imong bahandi para las kalibutano nimong katagbawan, magmahay-mahay ka. Pero imo nang ihatag ngadtos Ginoo pinaagi aning palit og slot, tabang sa mga simbahan, tabang sa mga kabos, basta lagi pilo-piloon ginang imong kalipay. So manghinaota ang ato untang mga leaders, labi na gid ato mga political leaders dinis atong nasod. Niini karong mga panahon na magbag-o ta sila. Dili nanta magpatuyang og gamit anang ilang gahom nga kalibutanon og mga bahandi sa ilang personal nga mga kanang kalipay. Kung dili niya daghan kay karong nanginhanglan nga mga katawhan nato, mga kabus ug mga nang wadag mga balay tungod aning ni ang mga bagyo, mga baha nga nahitabo, maunta na ilang atimanon. Dili ning pagsigig kinihaay, siging priso, siging binakakay, ana kapoy na. Sobrahan na kayo ang atong kakapoy aning mga buhata. Muna ang ato sang iampo ang ato mga government officials nga matinud-anon sa kayong nag-alagad sa katawhan. Hinaut unta malig-on sila o kanunay silang malipayon sa ilang kinabuhi. Mga igsuon,
Si Kristo ming klaro gyud og deklarar nga siya mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Lingiyay mong tupad na motuo ka. Natuo. Kadtong wa motuo, makuyawan kita anang gitawag og kamatayon. Pero kung motuo ta ni Kristo, inigtuo nato din agita mahadlok mamatay nganuman siya gud ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Kini di ang kamatayon dinhis kalibutan sa mas nahiaguma ni Lazaro ang igsuon ni Marta ug ni Maria, dili ni maoy tinuod nga kamatayon. Kuan ra ni siya mura gitawag og transformation. O pwede sa nato tawgon ang pagpanaw sa usa ka tawo. Pasabot nagpabilin siya nga buhi. Pero mupanaw siya palayo sa iyang lawas kay kining atong lawas yutan-on mani. Nya unsaon man nato pagsiguro nga nituo ta ni Kristo o kuyog ta ni Kristo, matud pa diri sa atong unang pagbasa ang paghigugmaay. Kay ang Dios gugmaman, si Kristo gugmaman. God is love. Ana, niya maghigugmaay na ta, aporting nindutas atong kinabuhi. Di na ta mahadlok, di na ta kulbaan ug unsay mahitabo kay naa naman nato ang gugma. Kabantay mo kanang ma-inlove ta, nakasuway man mo no, na-inlove sad mo. Mawa gid imong kahadlok. Daghan kay kag kahadlok nga mawa. Kanang kahadlok nimo anang ngit-ngit, no tanawan nang manag-uyab, ana gis ngit-ngit. Kanang kahadlok nimo anang naay mga mamarigla diha, adtuon gina nimo bisan pag naa pa na diha mga NPA o unsa diha pinatyanay basta nahigugma. Nya din asa na mahadlok ang mga nahigugma nga mosupak-supak silang ginikanan. Siradaan mo ambak pas bintana. Kay moadto gyud na gihigugma. Di sad mahadlok nga way kaon. Kay magtabi ra man ang naghigugma ay, way kan anay. Sila ra say magkaon-kaon. Basta nahigugma. Ngi ko no bilingi ako no imong tupad ing na nahigugma kanako. May pangutan Kung nahigugma sa kas imong isig ka tao, di sa ka mahadlok mo welcome niya. Nya namay sugo kanang gitawag og part sa atong corporal works of mercy. Dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Dawata sa inyong balay ang mga way balay. Beko no, hunahuna ako no. Higugma ako no ng mga siga kaig mata, unya daghan kaig patik. Kagot pangipon. Unsa man, mupapuyo mo ana sa inyong balay. Ikaw na ba? Mupapuyo, dili. Na so good na yun. Ayaw lang sa pader kay unsa niya dangatan nato pader. Mao na kay wa man ka mahigugma. Si Kristo ni puyo uban kanato nga mga adik sa sala. Adik sa garbo, adik sa kasuko, adik sa pagpamakak, adik aning mga kalaway sa kalibutan. Mao nang pag-anhi ni Kristo dinhi mipuyo siya uban kanato, wa siya tagaig balay, wa siya tagaig respeto, gisakit siya, gilansang pagyud nato sa krus. Ingon ana ang gibuhat sa kalibutan. Nahadlok ba si Kristo? Wala. Ngano man? Kay gugmaman, nahigugmaman siya nato. Kanindot unta no ang atong mga politicians ba, labi na din sa Pilipinas. Nahuman naman tong SONA gahapon. Ambot, naminaw mo sa SONA. Paminaw sad mo. Ako nilakbit-lakbit kog paminaw sa social media kay sa tinud-anay wala naman sa kay ko'y interest no kay tulo na katuig ang SONA wa may nahitabo nga maayo. Igo raman anas ba kutob ang nindot. Ang akong na katawan gahapon kay giapil man og adlib sa SONA ni President Bongbong Marcos
nga ang bag-o kuno natong champion sa boxing si General Torre. Giapil ba in that very formal and official statements nga gitawag nitong State of the Nation Address. Pag humaniyag mention sa atong mga Filipinos nga mga champions like nila ni mga naapil ba sa mga national kuan ba kanang athletic nga mga records, Manny Pacquiao, kitsa pa tong mga na champion, iya manggisumpay nga mahinoon mura tog joke pero mura masag tinuod kay ni barog man sad si General Torre nga mura sad siya tinuod yung champion ba. Nakaingon ko, gugma pa ba ka ang nagtukmo dato o garbo? Unsa inyong tanaw? Kay akong gitanaw ba adtong pagka-Domingo, nagsugod na sa dihang si Baste Duterte niingon nga kung magsuntukan tayo, mabugbog yun kita. Ana ba? Unya gi-take to ni General Torre, Chief of Police, na gi-challenge siya. Ya, kay boxer man dahil siya by training, mo nang nihagad siya boxing. Nihimo dayon siya schedule. Nihimo siya schedule ba? Pero ako na gi-confirm ni Baste Duterte nga mag-boxing gid sila. Charity boxing ko no. Nakaingon ko in a very ganing costly kay nag-sit up gid sila ring dito sa ito nga gym. Sa ito nga gym. Nag-sit up sila ring na ay referee na asay paso-paso, tawag-tawag. O niya, kay Wakman gyud makon ilasan giiphan, daghan sa mga pulis dito, hasta pang atong kaning sekretary ba na sa DILG, dito gyapon ni Tambong. For what? Nya kinsa may magboxing? Ang chief of police o ang acting mayor sa Davao, unsa may ilang gipreparar para sa ilang boxing? Kanang push up nga way klaro. Sukmag nga way klaro. Dili ka na insulto sa atong mga boxers. Magboxing mo dito simbako og nito nga pasad gyud si Baste Duterte. Nya wa sila mga training na klaro. Nya tiguang na sad. Wa gani check up, wa gani weigh-in og pareha ba sila og kanang timbang. Simbakog mga matay sila or ma-disable. Nganong nitugot man ang ato mga officials? Labi na gyud sa game and amusement, nitugot man nga i-set up ang maong boxing schedule nga wa man gani analysis kon physically, mentally ready ba sila? O fitting ba sad sila anang maong game? Unya, i-publish na to worldwide. Nya, i-declare panahon sa SUNA nga bag-o na to ning champion sa boxing sa Pilipinas. Nakaingon ko duwa na lang o kaha ng insulto o nagbugal-bugal sa intelligence, sa kinabuhi o sa dignidad natong mga Filipinos, ang atong mga leaders karon, ang pipila ka mga leaders. Nakaminos na gyud maayo nato nga mga Filipinos. Hain naman ang atong mga professionals, mga politicians. Nganong dili man mo react ani? Nganong mamakpak man hinoon na marog pa, pakpak. Ingon ana na lang gyud kaubos ang atong moral, ang atong dignidad, tungod ni kay wa na ta magsentro sa gugmas Ginoo. Kung nahigugma ang atong mga leader sa mga Filipinos, isaka ang atong dignidad isip mga Filipinos, di na to pakauwawan sa worldwide nga entablado diha sa social media. Bugal-bugalan ta sa ubang mga leaders. Pangita kunog nasod nga na ang ilang chief of police makigboxing nga way klarong schedule,
magsulob-sulob og gloves, unya mag-schedule og iya nga wa gani kontra og mo declare nga champion nga wa gani makaboxing, wa gani kontra, wa gani klarong training. Pangita ko ng chief of police in normal situation sa mga nasod nga nagbuhat ana. Nganong gibuhat ba na nato dire? Pangita sa kunog presidente nga naghimo ana ang iyang chief of police sa iyang State of the Nation address, i-declare na niya either in joke or unsa in that very formal State of the Nation address. Wa sad na mahitabo. Ang wa ni nisgote ang atong grabing mga billions nga nawa, mga baha nga way kutap-kutap, kagutom o kamahal sa paliton, unemployment, way mga solusyon ani. Naggasto hinoon atong maong baksing-baksing away klaro. Kwarta gyapon to sa atong nasod ang gigasto ato. Kadtong mga nanganambong dito, kadtong pag-sit up sa referee gibayran man sad to. Nya di ka to gastos atong nasod para anang gitawag og bugal-bugal nga duwa. Kana ganing mga exhibition games ato pa maganing timbang-timbangon, pananglitan din mo, imbitar ta og duwa, basketball, maingon ta, kinsa may mang duwa, ingon, kanini ang school, ang ilang varsity, kinsa may kontra, kani nga school, ayaw lang na, oy, kaya man ay dag-anan good, kuha man na, boring man na tanahon, ilubong raman na sila, ana ba, kamautang mo, timbang-timbang ba, niya ingon, kani nga school, niya, kisa may kontra, kani, kana, nindot na, kay pahit kaya na sila. O niya, unsa may atong i-analysis ni General Torre o ni Mayor Baste, unsa man, what attracts us? Bugal-bugal sa mga politicians o sa atong mga executive departments? Mga igsuon, iampo nato nga mag-anam unta tagka-mature. Kanini ang mga buhata ingon ani, buhat manis mga standby, buhat manis mga bata, nakanabang way laing lingaw ba? Para namos una gud putos-putos dayog sako dire o kadang na ang mga panapton, boxing ta, o may gloves dito sa bukid. Bisag dako pa ka. Basta mo sukol ko nimo, putos lang diyan. Kuan para dili kay mabunog ang naong, sinok magay dayon. Buhat man na sa mga kanang naabas kuan ba, sidewalk. Pero ingno nato nga ikaw mo'y head sa usaka dako kayong institusyon sa kapulisan sa PNP, ikay leader sa nasod, ana ang atong ipakita. Muna nakaingon ko, gugma pa baka ang nagtukmod ani. Kaya kung mahigugma ko nimo, i-promote gyud ti ka, ninduton gyud ti ka. Kung nahigugma tas Pilipinas, ninduto nato ang Pilipinas ug ang mga Filipinos. Kamo nahigugma mo din sa atong parokya. Kusga. Nya nindoto ninyo ang parokya. Nindot na atong kumbinto. Naibaw mo pilay utang diha. Naibaw mo no. Nya nindoto na ninyo pagbayad ang utang. Palit og slot. Kana ipalit na lang nag-slot. Ang atong gamiton anang mga murag dili kayo nindot nga mga kuan kanang para ragis imong kaugalingon, ipalit ra gud nag-slot. Atong gamiton sa atong kinabuhi nga Kristohanon, ibayad nato sa atong contractors, ibayad nato diha sa balay nga atong giguba, gipaguba ra ba taon tong balay nilang kafe. Atong bayaran aron mga lipay tang tanan ug mao na ni ang atong image. Kaning simbahana karon, kaning ato dinhing compound sa atong simbahan, hangtod naman ginis hangtod, anhi mo dinhi hayaon, anhi tingay mo dinhi misahan. Pero mao na gini, nindot na gini siyag naong, og tungod ni sa mga taong nagsakripisyo, balay nila dihang kape, gitugot nga maguba. Atong mga contractors, ni trabaho, bisag wa ta kabayad. Kitasan nga mga nagpahimos ani gawa man mi kasaka diha father pila ra man kabuk makatog dili na moy atong kwentahon ngano man ang manghigdaan ng kumbinto mga pari
o mga nag-alagad sa simbahan. Kung maayong pagkahimutang diha ang pari, maayo sad siyang moalagad sa atong parokya. Di ba? Di sa ato pakitang tanan makabenepisyo. Mag-ampo sila, tanan, makabenepisyo tang tanan. Ay, pag-ingon, Father, di na siya kuan diha, ang katunong wa maghimos kumbinto, mao na noy muhigda. Kung mao man atong mentality, ang sobra 100,000 nga nagsigig palit og slot, atong ibutang dias kumbinto. Kay pulos man ta nakatampo diha, dili na mao'y analysis. Kung kinsa may authorize nga mopuyo dinhi isip pare og iyang mga kauban, mao'y papuy-an ang kumbinto nga atong gipanindot. Nya kita padayon tang mo trabaho unsay atong role. Ako kay ang akong role bayaran man ning 70 million, magsige ra jud kog baligyak slot. Mao ni akong role. Makahigda ko sa kumbinto, dili na. For sure dili na. Unsa may akong buhaton? Malipay ko nga nakatabang ko pagpabarog o pagpakumpleto ni anang maong balay sa simbahan. Di ba? Ingna sa na imong tupad. Nalipay ko nga nakapalit kag slot. Ingna. Ana. Okay. Atong pakpakan ang ato mga namalit og slot. Hinaot sad nakita makahinomdom kanunay og ang pari sad nga mohigda diha dili lang karon hangtod sa sunod pang mga katuigan kinsa pay maasayng pari diri makahinomdom unta sila og ma-aware na kini di ang kumbintuha sobra 100,000 ka mga tao ang nagsigig balik-balik og palit og slot hangtod karon wa pa mahumag palit og slot makahinomdom unta dili unta mag-ingon-ingon nga ako'y how dinhi ako ning gubon, ako ning osbon, maghunahon na unta siya. Pila ka mga pobre o arang-arangan o mga dato nga nagtinabangay ni ana. Why makaklaim ana, no? Na karon i-update na sad ta mo sa atong padayong pagpalit og slot aning God's reward and complete elation or grace. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 18,621 ka slots, napay 681,379 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 niabot na sag 86 ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Pakpakan na to ang namalit. Padayon lang gitag palit ani. Before we know it, nahuman na nigpalit. Og naasay mo gusto mo pakyaw, ingon pader, ako na lay bayad ana, mga 60 million ba iyang ibayad? Di. Ato na lang sa nang ibutang diri, pila man nakaslots ang 60 million? 600,000 kaslots. Kanindot unta no, moingon ko ugma, pero din hiwa man gitay nga nagisulti. Nganong di man ta mo sultig ngan, tungod kay kada slot equal na sila. Kung mo palit kag 1 million ka slots, equal ra na sa 1 slot in the eyes of God. Kay mo man ay imong gugma, mo man ay imong gishare. So di na nato kinahanglang mensyonon nga si kuan ihatag aning pila ka milyon sa matas Ginoo, equal ra na. Ang gugmay iyang tan-awon, ang gugmas paghatag, ang gugma sa pag-apil. Muna, kamong nahigugma, congratulations. Usa sa mga nindot nga pagtulunan nga ato karong makutlo sa Ebanghelyo, bisan gani sa unang pagbasa o sa atong kaning Salmo Responsorio, kaning pagka-importante sa gamay nga butang dinhis kalibutan. Kanang gamay nga butang, importante na. Hay may mas importante, ang gamay o ang dako? Kakita kag piso. Nya nakakita kag 1,000 bill. Hay may imong unahog punit. Kana bitang mag-blessing og balay na kanang sa buwag ba kana ana-ana sa kanang mga sinsiyo
Ang pasiplatan hain tong 20 kanang sinsiyo bitang nga tag 20 tag G's mautoy ko anon mautoy dumugan pero ang mahibilin gyud kanang tag 25 tabos ana mo na siya mahibilin wa gid ta kakuha papilion ka be tagaan ka og 100 pesos nga usa ka slot o tagaan ka 100 million pesos ay may imong dawaton na 100 million, di ba? Mana man jud kano. Pero kung ang Ginoo mo'y pangutanon, si Kristo mo'y pangutanon, ingon siya, siguro ag dawat kadtong 100 pesos. Ang 100 pesos. Nga naman, kay kung maanad kag dawat og dako, maguol na ka, inikadawat nimo og gamay. Sumawagtang ang imong tinuod nga kalipay. Muna ang gingharian sa langit, sama kuno sa liso sa mostasa. Pasabot, ang gingharian sa langit, kalipay man na siya, kalipay nga way katapusan. Ang tinuod ay kalipay, naadi ay sa atong paghatag og bili, importansya sa gamay nga butang sa atong kinabuhi. Kaya kung magsige na lang tagtanaw aning mga dagko nga mga butang, nya kana ra bang dagkong butang, hinimo ra ba nas gagmay? Wa may butang nga dako nga dili hinimos gamay. Kining atong lawas kuno matud pas mga scientists, labi na mga medical people, made up of cells. Nya kanang cell microscopic element man na, di man na nimo makita by our naked eyes. Pero mao kuno nay nagkompose atong lawas. Maobit atong pag COVID-19, hala, mask yun. Abisa ka mo, napamay nagmask ninyo din Ngano man, nganong nagmask man ka, kay naatay mga virus nga dili makita, nga kung mahanggap na nimo, patyon ka ana. Pero dili patyon ang imong dakong lawas, ang mga cells in the body kuno. Kanang gitawag na tong immune system. No, tanawa ha? Importansya kay na. Mao na, unsa man say sunod natong tanawon. Ang dako nga nasod hinimo sa individual citizen. Ana. Sa to pa, ampingi pod ang imong relasyon sa matag tao. Higugmaa pod ang matag tao. Bikin sa maroy na higugma sa matag tao, ang mga Marcos o ang mga Duterte. Kinsa may nahigugma gid ba kung atong tan-awon sa matag Pilipino, kana bang naghuna-huna nga ang matag Pilipino tagaan gyud og balyo ang mga Marcos o ang mga Duterte. Nya kanang naadihang na-align, maunay atong suportahan. Niining desisyon sa Supreme Court na unconstitutional ang fourth impeachment. Kanang impeachment karon nga naagi sugda na og process diha sa Senate. Unsa man ang desisyon na, nagbalyo ba na sa matag tao nga Filipino or wa magbalyo? Naay mga tao nga nag-ingon, nagtaksil kuno ang Supreme Court sa taong bayan. Nga na siya nag-ingon, kining fourth impeachment nagi dali og approve sa Congress niadtong February ba to, nagipirmahan sa 215, nya napun-an na sa glain kuno nga 25 ba to ni apas atong pirma o 30 ba to ka lain na sang ni pirma, niabot kuno nag 280 ang ni pirma ba to. Kanang naa na nag-ingon ana, gani ni file og petition ngadto sa Supreme Court, sila si Attorney Torion og mga kauban, hasta sa gani si Vice President Sara Duterte nga mo'y gi-impeach, ni file sa petition ngadto sa Supreme Court ug mao na ni ron nga ni action ang Supreme Court kadto sa silang grupuhan niingon sad nga nagtaksil sa ating konstitusyon o sa atong bayan ang maong impeachment complaint or article of impeachment. Nakaroon unsaon man nato pag-determine nga gibalyo nato ang gamay. Unsaon man kinahanglan
ibase nato sa sugo sa Ginoo. Wa gani maigo sa sugo sa Ginoo ang atong desisyon o ang atong mga pamaagi, ato nang himuan og kadaot ang labing gamay. Muna si Moises purting laguta sa mga Israelita kay gadara ba to siya sa 10 Commandments ngatong naaspapan, gada naman to siya, sus naghimo-himo man sila dito iyang Dios-Dios. Nya unsay gisulti ni Aaron, niingon kuno ang niingon ang mga tao, hatagi mi, himuo mi Ginoo. Pwede din na himuon ang Ginoo? Pwede dili. Pwede, oy. Pwede kay himuon. Mabitan ng niingon si Kristo nga dili mo makasimba sa duha ka Ginoo or agalon. Unsa may atong gihimong Ginoo? Diri sa atong unang pagbasa, bulawan ang ilang gihimo. Bulawan og plata. In short, gitawag ni og salapi or wealth or money. Mo nang ingos Kristo, you cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and money. Kung ang atong mga decisions kinabuhi, mga igsoon, nag-agad lang sa atong gusto, tawhanong gusto, di gid nato maampingan ang gamay. Pero mag-agad tas Ginoo, maampingan gyud ang labing gamay. Pananglitan, tagaan tala mog example. Nganong naa may daghang mga processed food karon? Kanang processed ba? Dagko kay na mga factory ana processed food. Tungod na sa kwarta. Tingong. Agree? Disagree? Oo. Pero ang iyang giingon, manufacture tagdaghan kayong pagkaon para dili ta mag-shortage sa pagkaon. So ato i-process. Nya dili sa kita madugay, sige paglungag-lungag diha. Microwave na lang. Dali na kay na. Pero kining mga processed food, matod pa sa mga eksperto sa pag-estudyo, na ay daghang mga preservatives, mga chemicals nga mopatay sa atong mga cells in the body. Mauna na, ilan ang gitawag og mga, sa titawag na, virus, toxic na. So mopatay. Cancer na yung labas mo na, porting cancer karos tibok kalibutan. Porting cancer. Ang sa hinungdan, tungod sa kwarta. Nanong lami maginang na ang mga tamis. Daghan kayo tamis. Daghan nyo kayo. Tamis, lami kayo. Gipalamian gid na. Haron gyapon makakwarta. Lain-lain lang nag-flavor. Lain-lain. Pertig yung lamia. Inigkaon ni mo soda yon ang sugar sa imong lawas. Matod pas mga eksperto, patyon din ang imong dugo. Butangan din nag-diabetes. Sama ning nagwali karon. Kidney failure dayon. Porting dialysis karon. Gilingay mong tupad ingna, wa pa ka mag-dialysis. Ingna ganon. Ingna yung tupad ba? Ingna wa pa kay cancer diha. Mauna siya. Atong hinumduman ang labing gamay. Karon unsa may smallest unit in society? Family. Pero nganong gi-approve man karon sa tibok kalibutan ang divorce bill? Wa na sila mo care og family. Gani na ay mga nasod, mga datong nasod, nga ang ilang mga anak, nahimo na ning kultura, ipaglalaban pag nila, inigabot nilag 18 years old, mamiya sila sa ilang pamilya. Nya lipay kay sila, nga nanak kuno sila independence from their parents. Nga hastang mga parents kuno, mananghid na, kung makikita ba sila, makig-appointment sa ilang anak, kaya na sila kaugalingong trabaho, na sila kaugalingong apartment, mananghid na ka.
kung naa ba kay time to talk with me. Hala, naunsa naman eh. Ana, niya ang ilang mga ginikanan, ila na lang ipamutang og care homes, basta masakit na. Unyag mamatay, ila lang tawagan, i-preserve lang sana dia, i-cremate lang sana, niya, i-preserve lang usa, ako lang niya ng kuhaon kung naan ako'y time. Ana. And if we destroy families, na mo'y smallest unit sa society, mo na itong gitawag og stronghold sa society, then guba yung pamilya, o guba yung community. Mauna, niingos Kristo, ampingi yun ang labing gamay. Bisan gani ka nang para pagpatubo sa minasa, gagmay kay na. Ampingi, kay mo na mo patubo sa minasa. Kanang gamay kay liso, ampingi. Kay makatubo lang na mahimo ng kahoy. Ngilingi ay mong tupad. Lingi abang, di mo lingi na ay cancel. Lingi ing na sugod karon ampingan tika. Ing na sugod karon ampingan tika. Ayaw isalikway bisag kinsang tawhana. Kay a community, a nation, and the world na dagko kayo hinimo sad na sa individual persons. Unya kung ang individual person nag-away, naggubat, mamatay sad nang maong nasod. Mao na bantayan ni nato. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Sintro tas kabubutos Ginoo. Sintro ta sa mga decisions nga naka-align sa balaod sa Ginoo. Mauta magunahon na ako, hay may importante, 70 million o 100 pesos. Hay may mas importante ana, 70 million o 100 pesos. Dili ko mo tanaw sa 70 million kay way tao nga mohatag nako ana. Og mangayo kog 70 million wa gi tao mohatag nako ana karon. Ana ba diha? Na? Wa oy. Pero daghan ang mohatag og 100 pesos. Nya kanang 100 pesos siging hinay-hinay palit na tog slot aning atong grace nga slot 100 pesos ra gid ni siging hinay-hinay palit mahimo gid ng 70 million or more. Ana no? Mo na importante. Ako nang ampingan ang inyong 100 pesos. Mo na ako na sad mong taga-ag report ang atong halin karon sa atong slot nga grace 17,977 na ka-slots, napay 682,023 ka-slots nga tag 100 pesos. So kamong akong mga viewers, kamong akong mga followers, makadungog mo aning ingon ko palit mog slot, naamoy 100 pesos karon ba karong adlaw ipalit dayon ing na this is for the church. Ako ng ampingan, mansaon man ninyo pagpadala para dili masaag sa laing kamot, magamit gid nato sa atong project. Tan-awan ning atong kuan kaning atong mga official information. Ay maning ato official information, atong mga bank accounts. So sundaning atong bank accounts kaning matanawan niya sa atong screen, bank accounts na nato. Niya naasad tayo mga GCash accounts. Niasad na dinhin atong ipakita. Mao na isunda. Akong GCash karon dili pa na magamit kay puno na. Kanilang ubang mga GCash. Nya, mahimo sad kwarta padala. Kaning mga ngan nga ni dinhi atong ipakita. Mao lang sanay padadi. Palawan, ana. Ayaw lang kog padadi through Western Union. Kay giblock na ko sa Western Union. Musabot rasad ko kay stricto man sila. Pero other kamo mga nas foreign countries, other way, pwede rin mo magpadala kanang mga kwarta padala diha. Pwede i-direct sa atong bank account, pwede sa akong i-claim. Nya, labaw sa tanan, kanisang atong YouTube channel, kaning Patriciano Ubod, kanang niyaman ni Roy atong
subscribers nga 258,000. Mao lang na sundan ninyo. Ang inyong ginagmayng pagsigig view, like, share, subscribe, makaspread na sa atong gospel ngadto sa daghang mga tao. And before we know it, daghan na ang mga transform na kinabuhi. Nya, maka-income sa tana dinis atong parokya. Gani, ni atong month of June, nabahina na sa tas YouTube og 210,000 kapin pesos. Pakpakan na tong YouTube pag-usab. Salamat kaayo. Mobalhin ko ngadto sa Compostela, magbaon ko aning 70 million. Kaya ni dili. So ako mong pasidanan mga taga Compostela, mahimo naman muna akong mga territorial parishioners. Hala, andam-andam mo diha. Niya kamo sa mga online parishioners, hasta mo dinhing taga San Vicente, mahimo naman muna akong online parishioners, sugod karong August 5, or August 6, ingnan na lang, August 6, mahimo na tamong online parishioners, padayon gyapon tagpalit og slots. Kay ato ning tiwason, pag kumpleto ang 70 million, pero arita mo concentrate sa 100 pesos. Ayaw pagsigi ko na huna, uy, kadako ba na? Uy, wakoy 100, wakoy 70 million. Ay na pagunahuna, naa kay 100 pesos karon, ihatag na. Nya unsa may ihatag sa Ginoo nato? In return, iya nang patubuon. Ang liso sa mustasa, nagihatag sa magpupugas ngadto sa yuta, gihimo sa yuta nga dakong kahoy. Ang yuta, mga igsoon, mao kana ang Dios, mao kana ang simbahan. Kung atong ihatag diha ang atong gamay nga grasya aron itanom nato, i-invest nato, patubuon nas Ginoo. Iya na sa nanggisaad, I will return it to you 100 times or 100-fold. So di gidi ay ang Ginoo mo pabaya sa atong effort. Kung unsay atong gitanom, mao sa nay patubuon. Matud pa ni San Pablo, ang nagtanom og daghan, makaani og daghan. Ang nagtanom og jutay, makaani og jutay. Ang dili gyud mo tanom, manindog ta.